Pahayahay ta diri kadali sa gitawag og bukid. Simutag mga preskong hangin nya ayon, magpa-refresh sa atong mga pangunahuna ug mga butang nga yun pagbahin to dito sa tawag in syudad isa yung kumbate na punta sa to ang obligasyon sa yon sa pamilya at the same time obligasyon pud nato sa ato ang gitawag og pagtuo. So karon actually nagkatawag ko ani mga dili katoliko kay gingkamot kid in taon ni sila in taon. Unsaon nila pagguba or pagdaot ang ato ang gitawag og pagtuo niya mura ba gid na sila mga uwak bisag katangag na bisag gabit-bit na maingon gihapog tawag ining wala nya na mo pay kuan na mo pay na ay tawag ining kusog nga moingon na kita dong mga katoliko giila daw kuno ta sa ato ang Santo Papa wa mo pangkilati wa manghubag na inyong gitawag og mga bagang ang Santo Papa namo bisan pag naa sila gitawag og mga weaknesses dili ikalimot ang kamatuoran nga ang amo ang Santo Papa naay koneksyon sa mga apostol, naay koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. So bisan pag imuhang tawag anang i-trace ang iyahang gitawag og kasaysayan gikan sa Santo Papa karon. Pope Francis paatras ngadto sa gitawag og mga apostol, naay koneksyon. Ngano man tungod kay tinuod man nga simbahan nga iya ni Kristo, nga iyang gidumalahan, iya magini ni Kristo. Pero kanang mga pastoy kanang tawag ining kusog kaayong mga taki sa simbahang Katolika, pangutan-an ninyo na kinsa nagpadala ninyo. Kinsay tawag ini nagsugo ninyo. Mahitungod sa pagwali, mahitungod sa maayong balita, di gyud nakatug-an. Abi ninyo nga no, tungod sa hinungdan kay mo lagi way koneksyon sa gitawag mga apostol, way otoridad sa pagtudlo sa maayong balita. Nya pagka man mo una hinuon ang dili mangilad. Hubag na gyud kayo na inyong bag-ang og motuog yun mo anang maong tawag ining istorya. So kami mga Katoliko, kitang mga Katoliko manggod is ang atong Santo Papa, ato manggod nang gina-acknowledge ang iyang weaknesses. Gina-recognize nato iyang tawag ng mga weakness. Nga naman, kadi man robot. Wala pa man namatay kay para mag-atog langit o di na makahimo gitawag og sayop. Pero it does not mean na tungod kay nakahimo siya sayop or makahimo siya og sa gitawag sayop, dili na siya sinugo sa Dios kay bisan ganin San Pedro gingnan pag ang Kristo nga pahawa sa tanas. Pero nga nagpasabot nga dili na sinugo ang ato ang Ginoong ang ato ang sa San Pedro, dili na sinugo ni Ginoong Jesucristo. So mao pud na sa amo mga Santo Papa sa gitawag mga amo ang mga obispo kung nakita ninyo nga na magpabadlong na mga badlongon ilaha man ang gitawag og personal masala magtudlo mahitungod sa gitawag og pagtuo. Pero ang punto dinhi kung kinsa magyud ang tawag ining giilad. Kami bang mga Katoliko o katong mga nagtuo-tuo lang sa gitawag mga pastoy nga may koneksyon kang Kristo. Actually mo ni ato ang tawag ining bantayan mga higalag may gusto. Mo ni ato ang bantayan kanunay. Ngano man tungod kay daghan kaayong nagpaila karon nga iya daw kunong Kristo, gisugo ni Kristo, nagbasa lag Biblia, iya na ni Kristo ay dili. Kay ato ang tan-aw ng balaang kasulatan San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Magbitbit ni ngalan ning moong mga mini nga mga magtutudlo. Magbitbit ni sa ngalan Kristo, magtudlo ni mahitungod sa gitawag og ebanghelyo, magayog mga masakipon, magpahawa og gitawag og mga yawa. Nya sumala pa na gid ng Kristo, magbitbit ni sa iyang gitawag og ngalan. Unya pagkahuman ingon pa sa tuong Ginoong Kristo, daghan unya ang malimbungan. So dili buot pasabot nga nagbitbit ng Biblia, gabasag Biblia, tinuod na. Atong tan-awon ang tawag ining ilahang gitawag og kasaysayan kay bininyo nga no, kaya kung di na to natan-awon ng ilahang kasaysayan, mga higalag, mga igsuon ay mahitabo mailad gid ta ning ilahang kwan. Ilahang gitawag og mga pamutbot kay mayroon ba kini sila mga istorya, mayroon ba kini sila mangilad sa mga inosenteng Katoliko. Nya mingon man sila, ikaw arjen nagkuan ka sa tawag ining kasaysayan, kasaysayan na gid inyong tawag ining gibasihan. Naturalmente nga dili kasi sa natong basihan ngano man tungod kay naturalmente nga dapat kasi sa nga ato ang gitawag og basihan ngano man kay di man ato masabtan ang nakasulat sa balaang kasulatan kung wa tay background sa kasaysayan ana. Kaya ang Biblia mismo nag-ingon di siya kumpleto. Anong hadlok man gina sa kasaysayan ngano man kay hadlok man mga pakong, hadlok man gitawag og mga buko, hadlok man nga tawag ini mga pangka sa ilahang gitawag og mga ilad mo nang ilang mga membro pangtudloan nila biniltuldo nga rason biniltuldo nga gitawag og information wala ko tan-awon niya mga di Katoliko naamon tawag ini mga dagko grado pero tan-aw ang panabot tungod sa pagtuo zero